Kini ang tubig ang magbalantay nga mao ang usa ka ero. Kagaingon niya mao magbantay sa mua. Pero giingon ako nga sa inyo karon angayan siya nga pagahalaran tungod sa iyang kahalagdon pindapita nga side gikan diri sa bato nga puti gikan diri sa bato nga ingon niyo nga kabaw nga naglubog anto diri sa tubig bato sa tubig. Panuuri natin to mga idol ang full video kasi nakakaiyak talaga ang kwento ni Kuya kung bakit umiiyak siya mga idol. Alamin natin pero kakaiba talaga mga idol dito rin nangyari sa malapit sa Atugan Bridge mismo sa ilalim ng tulay. So tara, panuuri natin mga idol. Pero wala gihimo diri sa tuwang kapit. Mao na nga sila nangihanglan og dugo sa among pamilya. Mao nga ako sa nga ikaunom sa among banay. Dili na ko ma-explain sa inyo nga ako ang ilang pagkakuhaon. Asa man mo siya nakita, busing? Man siya nagpakita. Matag adlaw nga magbahada ko diri nga magmotor nga magsulti nga og dili ko ninyo ritualan gikan sa bato nga dako hangtod sa sa gamay nga bato nga diha og diha nga bato og kato dayong bato dito nga naa sa tulay. Mauray inyo makita nga lingin nga bato nga naa diha sa tulay nga side dito sa amunhay nga side. Mauray iyang gigon nga og dili kini paduguan sa mga tao nga nakasabot din atong pagritual. Aduna sila pagkakuhaon sa mua nga pamilya. So ako, sabi, isip ikaunom sa among pamilya. Ako ang pagkakuhaon, kaya ako ang kaunom nga pamilya. Dili na susunod sa iya. So, dili na ko sapayan sa inyo. Nga, ako pagkakuhaon sa labing gibutang sa akong lulo sa akong mga kapuhanan sa una sa among buoy. Nga nung nagkasagat ko sa ingon nani, ako isulto sa inyo nga ako napakabuhi nga kuan ini kablibutan nga kuan nga wala ko'y tumong sa akong hunahuna, wala ko'y tumong sa akong kaugalingon o sa akong bata, sa akong anak, sa akong pamilya. Kundi akong isali sa ila atanan nga naadin ni. Nagilak ko karon gabi na. Pero dili ni ingon nga kining inyong nabati karon nga tingog dili ako kundi ila
nga mga dipuan ni Lolo diri napita. Giingon ni Lolo sa una nga panahon nga ang ikaunom nga anak sa akong amahan mo'y pangakuaon. Pero sali niya po ko sa tasan nga mo na nga kini ulawas dili ako ko dili iya sa Ginoo. Usa karong kang biyo na kung sa inyo na kita diri diri napita nga side gikan diri sa bato nga puti gikan diri sa bato nga ingon niyo nga kabaw nga naglubog anto diri sa tubig bato sa tubig og sa gibutang usab nila ni Lolo nga kini ang tubig ang magbalantay nga mao ang usa ka ero kagiingon niya mao magbantay sa mua pero giingon ako nga sa inyo karon angayan siya nga pagahalaran tungod sa iyang kahalagdon. Ako ang gakuhaon isit ikaunom nga anak sa among pamilya. Nakakaawa talaga ang kwento ni Kuya mga idol kasi gusto talaga na mayroong magritual dito at mag-alay kasi kung hindi mangyari yun, siya mismo ang kunin mga idol bilang alay dito sa lugar na to. So tapusin natin ang kanyang kwento. Pero nagatugi apong ko nga dili ko madala tungod kay siya. Usara akong gisaligan nasa taas. Munang giingon ako sa inyo karon kagbion na. Kung unsa inyong nabate karon nga tingog. Unsa inyong nabate nga nagigistorya ka ninyo dili ako kundi iya sa nagbaya ni Dapita. Muna yaw, tingog karon nga pagaw-pagaw. Nag-iwan ko sa akong lulo sa una, lo, nga nung ako, nga ikaunom ko nga anak sa akong inahan, ikaunom ko nga pamilya sa inyong tribo. Pero nga nung ako, ang inyong pangakwaon. Pero giingon ako sa inyo, karon kagabi na nagasalig ko sa labing matas. Bantayan ng Mao ni karon ako ay kasulti sa inyo. Nagkasakit ko. Nagkanaw sakit niya, debate. Tungod ni ritual nga dili wala na hisubay diri ning Dapita. Dapat unta ang ilang ako na ni nga tinguga sa inyo nga bati karon. Ako na ni nga tingog. Dapat unta nga ilang hisgutan karang puting bato nagingon nga naa sa tunga na naa sa tubig. Ikaduha, kanang duha, kanang naada nga bato, nga naada sa tunga, nga murag kabaw, nga nagi lubog. Ang ikatulo, katong dito sa bangag nga ilang gikalutan sa una, nga nagkuhan sila. Kining ilang kalutan sa Pamulawan. Ang ikaupat,
kato ang ipabalhin ni tatay lingkuran. Katong dako Itong sa mga dito napita bay. sa dakong Tulingin nga bato. dako kayo ba? Nga na Tulingin nga doon dako sa kayo? tulay. Nga na sa Lagi. yuta sa Amunhay. Muna ang ilang gikuan. Gipabalhin ni tatay lingkuran. Nga gikan sa pagpaputol sa balite niya itong napita diha sa among kuaran sa tubig. Hantod nga duha ka balite ang ilang gitumba. Mauna nga balite diha dito nila gipabutang ang mga tao nga nagpuyo na ng napita. So yan lang mga idol, nakakaiyak talaga habang nakatingin ako kay kuya. Iba talaga ang kwento niya mga idol, kailangan talaga ng ritual at mag-alay dito sa 4 na bato na binanggit niya. Yun ang mga idol, maraming salamat talaga sa walang sawang suporta. Ingat-ingat.